Sa kamaayong takna kaninyong tanan, ilabi na gayud sa atong mga kabataan sa kindergarten. Ang mga numero. Numbers. Aduna ba kamoy nakita? Mao kini ang numero 0. 0, 0, 0. Buot pasabot, walay sulod. Ang basket nga inyong nakita, walay sulod. Buot pasabot, 0. Ang garapon, walay sulod. Buot pasabot, 0. Ang salag sa langgam, walay sulod. Buot pasabot, 0. Zero, 0, 0. Karon, atong pangitaon ang numero 0 nga anaa sa grupo. Ug butangan nato kini sa check mark. Andam na ba kamo? Para sa inyong pagatun-an sa sunod, unsa man ang sunod nga numero pagkahuman ni 0? Nasayod ba kamo? Hangtod sa sunod nato mapanag-uban mga bata. Ako ang inyong magtutudlo, Teacher Janeline Rosaldo Pasan, magaingon kaninyo, dili nato himuong babag ang pandemya aron kita makakaton. Padayon sa pagkaton, hangtod sa sunod. Bye-bye!